Gusto nako makipagbulag sa akong bana ug makipagbalik sa akong ex. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuhang libuan ka mga viewers ug followers. Malingaw kaayo kong mamati sa imong programa. Ug ako na pud ang mo share sa akong kahimtang karon aron matagaan pud kog tambag sa imong mga followers kay nalibog jud kaayo ko kung unsa ang akong sundon ug buhaton. Tawagan na lang ko sa pangalang Ana. Taga Surigao ko DJ Sam, minyo na og naay tulo ka mga anak. Ang duha, anak namo ni sa akong ex live-in partner kaniadto. Ug ang isa, sa ako ang bana karon. Mao ni ang panghitabo DJ Sam. Sawa pa mi magbuwag sa akong ex live-in partner, okay man ang among pamuyo. Buutan kay siya, responsable ang akong ex. Dili sad sa panghinambog DJ Sam, gwapo pud siya. Nakaingon gani ang among silingan ug ako mga igsuon nga swerte lagi daw ko kay bisan og no read no write ang akong bana kaniadto, wa mi nga pasmo ug proud kaayo ko sa iyaha. Pito sa mi katuig nga nag-uban sa akong ex live-in partner DJ Sam ug mag 8 years na unta mi kung wa pa mi magkabuwag. Yes, DJ Sam, nagkabuwag ming duha. Last year lang, August 2024. Naaman gud ko'y nakaila sa video kihan DJ Sam. Timingan sad kay nangadto sad mi sa akong barkada. Ug kadtong gabi una, didto nagsugod ang tanan. Nakaila na ako didto ang akong bana karon nga tawgon na lang nato sa pangalang Tan. 20 anyos pa siya kapin. Ug muangkon jud ko nga nakasala ko sa akong ex live-in partner. Sa pag-ilhanay namong duha ni Tan, nanguyab siya nako o pila ka adlaw, gisugot sab nako siya. Nagtago-tago rami og kita ni adto nga time DJ Sam sa syudad ni Tan. Ug oo, do nagyoy nagakahitabo sa among duha. Milabay ang pipila ka buwan, nabuntis ko ni Tan. Ug nakipagbuwag na dayon ko sa akong ex live-in partner. Nakig-ipon ko kang Tan ug sa karon, do na nami anak. Pero ang akong problema DJ Sam, kaya ang ako ang ex nagpaabot paghihapon sa ako . Di na ako ikalimod nga gugmaan pa kaayo ko sa akong ex live-in partner, ang amahan sa akong duha ka mga anak. DJ Sam, gusto na kaayo na akong makipagbuwag sa akong bana karon. Apan maluoy lang ko sa anak namo nga gamay pa intawon. Gapangulata man gud si Tan DJ Sam. Tong last time gani no, hapit na ko niya mapatay sa way klarong rason. Maunang mangutana ko sa imo mga viewers DJ Sam. Unsa bay angay na kong buhaton? Magstay pa ba ko sa akong bana karon? Or makipagbuwag na ko niya ug mubalik na ko sa akong ex live-in partner? Kay ako pa man gyud siyang gihigugma. Ug ingon man usab siya nga rika nako. Palihog tambagi ko ninyo ug ako nang pambasahon sa comment section. Imong sender og follower, Ana.